Wala muluwat og pamahayag ang usa ka lalaki nga nasikop sa bypass operation sa mga operatiba sa kapulisan sa Kasuntingan Police Station. Ang nadakpan mao si alias B-Boy, 52 ang edad, walay trabaho og taga Dita, Pulang Bato, Cebu City. Nakuha sa mga operatiba gikan sa posisyon sa dinakpan ang 75 gramos nga gituhuang shabu nga mo kantidad og 510 milyones pesos. Ang operasyon gipanguluhan ni Police Master Sergeant Wilkin Henry Cuso. Matud pa ang dinakpan gipaubos sa monitoring human masuta nga naglihok kini sa illegal nga droga. Dugang sa kapulisan nga kaduhana nadakpan ang suspitsado tungod sa maong kalapasan. Muhimo pa og dugang investigasyon ang kapulisan nunod sa pagkasikop sa suspitsado. Ang dinakpan kasamtangan karon nga nabalhog sa silda sa Kasuntingan Police Station ug nagatubang na og kasong paglapas sa paghupot o pagpayuhot sa illegal nga droga. Ang Kasuntingan Police Station ubos sa pagpangulo ni Police Major Eric Ginguyon padayon sa ilang pakigbatok sa illegal nga droga ug nag-awhag sa publiko sa paglikay niini. In the heart of changing lives, ako si Brigada Alan Tangkawan sa 90.7 Brigada News FM Cebu, The Music and News Authority.